Security guard sa usa ka hotel sa may uptown area sa Dakbayan sa Subo, gipasagin lang ng hasi. Tungod niini napusilan siya sa miresponding kapulisan human gingong musukol unta sa mga otoridad. Ano ang report ni Alan Domingo? Sa videong gipost sa usa ka netizen, makita gigukod sa mga pulis ang usa ka lalaki nga gadagan sa may Osmeña Boulevard sa Dakbayan sa Subo. Gipasurinder nila kini apan inay maminaw, mipadayon hinuon kini sa pagdagan hangtod sa ilang naabtan sa usa ka intersection sa Osmeña Boulevard. Gihangyo sa mga otoridad nga mutahan apan nihana na hinuon kini pagdunggab sa gidalang kutsilyo sa pulis. Dinhi gipusil na sa usa ka SWAT personnel ang suspect aron ma-neutralize ug dili na makasakit og tao. Makita usab sa video nga daghang mga tao ang mihugop aron lang makisayod sa hitabo nga gipapahawa usab sa mga otoridad tungod kay makuyaw ang sitwasyon. Gidala ang suspect sa ospital nga ilang gipaubos sa hospital arrest. Security guard siya sa usa ka suite sa uptown area nga gialarma siya mga kauban human manghasi nga mibuak sa puldahang bildo sa building. Gibira pagawas usab niya ang staff sa front desk nga nangayo og tabang sa gwardya sa silingang establishmento. Ug tungod kay haduo lang sa police outpost ang establishmento, daling nakatubag sa alarma ang kapulisan nga misangpot sa pagpusil sa suspek. Naigusab ang usa ka pulis dihang mibanda ang bala paingon kaniya og layo nas kakuyaw ang kahimtang nini nga nagpaalim karon sa tambalanan. Unang gikataho nga usa ka robbery incident ang nahitabo apan matod sa kauban ini nagwala ang suspek sa wa pa mahibaw ing hinungdan. Wa na siya muluwat og pamahayag apan ilang giangkon nga hilumon ang gwardya dihang bag-o pa kini sa trabaho. Last night meron tayong reported incident of alleged robbery hold-up. Wherein our personnel assigned in outpost nearby kung saan nangyari incident ay immediately nakarespond. But of course, nalaman ng mga pulis natin because of the help of our citizens. Samtang gidahig ni Police Colonel Enrico Figueroa ang Cebu City Police Director ama responding police nga na-neutralize nila ang suspect og way nakaras tungod sa gipatuman nilang maximum tolerance. Gikarakdang pasidunggan sa Cebu City Police ang mga pulis nga mitubag sa alarma. Nakita ng pulis natin na nandun na, may imminent danger na. So kailangan i-defend yung sarili niya. So, siyempre trained yung ating pulis, instead na sa body sa barilin, neutralize lang siya dun sa kanyang paa. Samtang ipadayag ni Figueroa nga importante ang mga police outpost aron paspas ang pagtubag sa krimen. Gipahinumduman usab niini ang mga pulis nga dublihon ang pag-amping ilabi na sa mga sibilyan nga likayang mangusyoso sa ingon ini nga mga alarma kay makuyaw kaayo. Ang pulis natin nasa labas na ng istasyon, hindi na para mag-antay sa station ng mga insidente and lalabas. Hindi, nasa labas na sila para madali silang mahinga ng tulong ng ating mga kababayan. Gibisita sa Balinan Misdag ang establishmento apan wa mohatag og pamahayag ang tagdumala. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.